free for your head. They'll get you up and going out of bed. Yo, ako mo'y tipos tao nga dili mo tuubog. Masadihang nakita ka na usab akong hunahuna. Ni abot na ko sa punto nga magduha-duha. Kay nganong ing-ani man ang gibati ko sa imuha. Kiligon ako makabasa sa imong hay. Mura ko ugat ang mga grabe na ako gid kahay. Mura galutaw ang ako ang pamatibay. Gilog kaayo mura gitilaan akong lagay. Kada video call ako ang tingog magkurog. Makakita si mong nawong ako ang putin magkutog. Unsa ning tamaa grabe na ako kasabog. Mauna ba ni ang gugma pastilan makahubog. Sinina og purol kada na lamang video call. Kay madugay inistorya ako nimo gadya call. Ikaw ang tipo nga kanako makapahangol. Makita nako imong smile mawala akong kaguol.